So arita sa laing lungsod, Sir Mark, Aha. kay daghang pong kapaabot nato nga ato nga isgutan karon ang kahimtang nila didto sa lungsod sa Mabini. Okay. Kumusta? Kanya atong diretsyo ni pag paibalo sa katawan sa lungsod sa Mabini nga ako gani na mismo di man ko taga Mabini pero daghan ko paryente diha. Nalipay ko karon nga nakabalita nining usa ka kagawad ato hinganlan no si Kagawad Libe? Kagawad Libby Amor Baldo. Kagawad Livito Libito. Amor Baldo Mm. nga karon nagpakisusi gyud sa kahimtang sa ilang lungsod nga matud pa dunay mga proyekto diha nga misteryoso kaayo Misteryoso gyud ha? nga ang may kalabutan mismo ang bana sa mayor Mhm. which is not allowed. Mm. Dili na pwede sa panggobyerno. Kinsa man ang bana sa mayor? Si Engineer Brian Tanlim Engineer. nga kanunay sa ato mga text mga higala Manigingog FJ. first gentleman. Ah. Pero sa ato lang gingon kani mga isgutanan pa lamang Mm. until proven hangtod nga mamatod-an kini padayon lang nato kining isgutan. Mm. No? Hantod makita gyud nato ang solusyon. Yes. Oh. O tanan-tanan ha. Oh. Again, bukas gyapon kini ta tulumanon. First gentleman, imong amigo man sa na Sir Mark. Amigo man na Pwede nato. gyapon. Pwede mo rin dire. Why personalan eh. Kita mi sulte lang ta. Why pili-pili? Base po sa mga dokumento nga atong nadawat din. Okay. So nito oras Sir Mark, ato ipabati sa mga taga Mabini ang privilege speech ni Kagawad Livito Amorbaldo kalaambot sa iyang gusto nga ipaimbestigar nga wa mahuman nga 30 milyones nga proyekto sa panubig diha sa Barangay Marcelo Mabini. Ani atong paminawod si Kagawad Livito Amorbaldo. Mula sa record na trabaho. Sa? Sa mana? Tindak na, cycling kami. Can I proceed, Madam Chair? Yes, you may. Usbon ko, mayong buntag na tandanan. 29 ang parang 25 pa ang Proposed resolution number kuwan lang tindak. 2022-176. 23. 2023. Sorry, namali ako na ni. Pag-type. Usbon na, proposed resolution number 2023-176. As a resolution declaring supplemental budget number 1 calendar year 2023 of the Sangguniang Kabataan of Barangay Abad Santos, Mabini, Bohol, involving the total amount of 224,647 pesos and 17 centavos. As valid pursuant to Republic Act 7160, otherwise known as the Local Government Code of 1991 and Republic Act number 10742. Otherwise known as the Sangguniang Kabataan Reform Act of 2015 and the other pertinent laws, rules, and regulations subject however to the condition stipulated by the Municipal Budget Office, sponsored by yours truly. Madam Chair, Honorable Tapos sa active. Wahing is recognized. thank you, Madam Chair. I move to approve proposed resolution number 2023-176, sponsored by Honorable Baldo. Say that, Madam Chair. Okay. Motion of Honorable Wahing to approve the resolution presented by Honorable Baldo and Jill seconded by Honorable Anchelo. Motion is carried. Next.
Thank you, Madam Chair. I have another one of resolution. I propose. Sige. Mo ko na. Mabito na. Wala. Kita na. This is my second proposed resolution. Madam Chair, can I proceed? Yes, yes. Thank you, Madam Chair. Proposed resolution number 2023-177 requesting the provincial government of Bohol through Provincial Environmental Management Office, Provincial Engineering Office to shed light on the delayed implementation of project entitled Mabini Spring or Waterworks located at Barangay Marcelo, Mabini, Bohol, amounting to 30 million pesos, sponsored by yours truly. Whereas the project was started on September 2, 2021, and the target date of completion was on March 1, 2022. Whereas the duration of the contract is only 180 calendar days. Whereas the contractor or supplier of the project is the GCMG Construction, which unfortunately did not finish the project on the specified duration, yet the said contractor or supplier is currently contracting some ongoing project on the municipality of Mabini. Now therefore, premises considered be it resolved, as it is hereby resolved by the Sangguniang Bayan of Mabini, Bohol in regular session duly assembled, to request the provincial government of Bohol through Provincial Environmental Management Office, Provincial Engineering Office to shed light on the delayed implementation of the project entitled Mabini Spring or Waterworks located at Barangay Marcelo, Mabini, Bohol, amounting to 30 million pesos. Resolved finally that a copy of this resolution to be furnished to the provincial government of Bohol through Provincial Environmental Management Office or Provincial Engineering Office for appropriate action. Thank you, Madam Chair, Okay, and good morning. what's the pleasure? Madam Chair, Yes, Honorable Tutor is recognized. I move to approve the proposed resolution number 2023-177. Okay, there's a motion by Honorable Tutor to approve proposed resolution number 2023-177. Kindly wait for a minute because we're calling all those who are not present outside. May I repeat the manifestation of the presiding officer? Honorable Baldo just presented proposed resolution number 2023-177, and there is a pending motion of Honorable Tutor to approve proposed resolution number 2023-177 that has yet to be seconded by any consihal. So what's anyone? The chair hears none. So I'm sorry, Honorable Baldo. In our rules, any motion needs to be seconded. If there is no second, then the motion of Honorable Tutor to have it approved is lost. Madam Chair, Yes, Honorable Baldo. ako lang ipaibaw sa ilahang
kining projeka para ni sa 5 ka barangay dinhi sa atong lungsod. 5 ka barangay, libo-libo ang mga katawhan nga makinabang ani ang projeka. Mao nga dapat yun niya to ni siyang ipangutana o pa-explain sa mga taga-province sa environmental management. Subo na palandungon nga dili mo yun, gawas ni Kagawad Tutor. Dili mo yun sa ato ang himuong investigasyon o pangutana para madayon ang trabaho. Doon ang paminawon nga isa ang nakakaroon o duhami nga muuyon para madayon yung kining projeka. Ang ikaw sulti sa inyo sa tanang mga kagawad nga waniuyon, mayong kunin nyo nga pagmata na mo, ayaw mo pagpabungol-bungol o magpabuta-buta. Kay kining projeka, wa ni nagbase kung kinsa ang atong gilabanan. Nagbase kini sa kayuhan sa atong lungsod. So kini ang gipropose sa ayod mo nga kaning mga tawhana isa ni sa mga nagluklok ninyo sa pwesto karon nga nanginahanglan na sila tabang ninyo karon na pong panahon na nga nagpabungol-bungol mo o nagpabuta-buta. Sumabot ang panahon nga mobalik na po din nato. O nagpasalamat ko ni Kagawad Tutor nga isa siya sa nakasabot sa mga yango o mga reklamo sa mga katawhan sa 5 ka barangay dinhi sa atong lungsod sa Mabini. O maora, Madam Chair, daghang salamat o may buntat. Okay. Thank you, Honorable Baldo. Okay. So, salamat kayo, no? Kagawad Libito Baldo. So atong na kuan gyud ba no? Na dungog gyud ang intensyon sa ni Kagawad Baldo. Paghatag yun og kasayuran ng 30 million nga project no sa Barangay Marcilo, lungsod sa Mabini. So, Kinsa na mga kagawad, Sir Mark, nga iyang gi-mention, gipasalamatan na nakita mo po nato si Kagawad Eugenio Tutor Jr. mo mi pasa sa motion nga paaprobahan ang maong gihisgutan ni Kagawad Baldo nga ipaimbestigar o mangayo o inquiry mahitungod anang ongoing ba na siya nga naundang man naundang. dili gid na ongoing Wala na. pero nasugda naman na pero naundang Posibleng gibiyaan. biyaan Ano ang dapat imbestigaran? Imbestigaron? ang present ditong panahon na Sir Fred si Kagawad Jefferson Corret nga wa pod ni siya mo hatag og suporta sa maong gihisgutan nga motion. Si Kagawad Alexis Bagabaldo, Kagawad Victoriano Hotohot, Kagawad Gilbert Waheng, o si Kagawad Esther Anchilo. So mo ni mga kagawad nga present adtong maong session nga way tingog ba? So kita nakadungog ta sa tingog ni Kagawad Tutor nga miuyon gyud nga kinahanglan nga hatagan gyud og pagtagad ng maong proyektuha kay matud pa nga 120 days ra ang calendar days nga gihatag ng maong projeka. Dili ni Sinsilio Sir Preda kay 30 million ang kantidad aning maong projeka unya 5 pod no ka mga barangay ang mabenepisyuhan aning maong projeka sa Mabini Spring water system diha sa lungsod sa Dapat gani unta, no? Og naminaw ang mga konsyal sa Mabini
dapat giniunta unanimous. Kamong tanan mo aproba Oh, kay ang kaayuhan sa katawan mao ang atong trabaho, ang atong responsibilidad. So kana dako kayo man na nga proyekto 30 million. 30 million. 5 barangays ang mahatagan sa tubig nga kinahanglan gyud kayo sa atong matag adlaw. Nadto man nato ni Sir Fred, di ba? Ang tubig yun dito, kusog yun, no? So mo gani nga Makasupply yun sa 5 ka barangay nga gihisgutan. So, mao na nga sayang ba nga dili hatagan og suporta. Nya natandog kus gisulti ni Kagawad Baldo nga kining mga tawhana mo ni galuklok nato o ninyo diha sa sawanan sa Sangguniang Bayan aron nga moserbisyo. Naunsa naman ni karon ultimong pagsuporta lang nga ipaimbestigar ang maong proyekto. Di naman mo musugot, nganong di man mo musugot, nganong di man mo muuyon. Unsa may nagpaluyo nga rason. So atong i-congratulate si Kagawad Tutor nga mihatag og kuan yon. Suporta no sa mga plano ni Kagawad Baldo nga mahatagan yun og katinawan ng maong proyekto diha sa barangay Marcilo, lungsod sa Mabini. ikaduha Sir Mark ako nakita pod unsa man gyud ka ang rason nga ang mga kagawad gusto man nga magpabilin ang kahilom Oh, sa dakong pangutana ngano nga wa magpadayon Nganong wa mahuman. kuman oh. dapat unta gani malipay ta sila ang maguna sa pagpangutana kay proyekto kana sa ilang lungsod 30 Million. Oh. nga ngano man ang matud pa gapabuta-buta gapabungol-bungol unsa man ang lingin nga mga rason Ang hinungdan. lingin nga rason Lingin yun. Oh. ha do na ba'y nakasapi ane So, lingin. Lahop. di ba kay kini ra bang atong giingon lagi nga kining mga binuhatan bitaw nga na tinaguan di man ni mahimo sa katawo ra Sir Mark. Unya atong nahibawan, Sir Fred, nga ang kontraktor anang Prajika nagsige paghihapon og pangontrata sa lungsod sa Mabini. Buhi pa ang kontraktor. Buhi pa. Ay Ginoo. Kunya nganong gibiyaan man na niyang dakong Maunay pangutana lagi. Maunay gusto ni Kagawad Baldo. ang problema ni Sir Mark nakakubra na ang kontraktor na humana ang bayad ang proyekto wa pa. Maunay gusto nga mahibalaan. Maunay gusto nga masayra ni Kagawad Baldo nga imbestigaron aron nga masayran sa tibuok katawhan sa lungsod sa Mabini. Ilabi na kanang taga barangay Marcilo. Kunya Sir Mark wa pa kay number ni Mayor Onji Wala tay number ni Bernalis Lim diha. Mo lang gihapon Mas ato maayo lang tingali og atong tawagan atong imbitaron pod kay aron ani din siya musulte. kasi guya inahan Oh. sa lungsod sa Mabini. ato Dapat masayod siya sa kahimtang. Ato naman ang gipanawagan, Sir Fred, no? Si Mayura, si FJ, nga mo dire aron gyud nga Okay. mo saysay pod sa Engineer, unsay rason, no? Sa Okay. mga opisyales pod sa Nabatay yung number? Sir Mark, Wa- nabatay number ni Mayor Onji Lim diha sa Mabini? Kaya aron na masayod gyud ta kung sa gyud nahitabuan ang proyekto na 30 million nga matud pagibiyaan sa kontraktor. Mintras na nangita ta og kuan, Fred, nangita ta og number ni Mayor Onje, ato ding i-shout out si Biclen Bukog. No? Good morning ninyo sa duha, Sir Fred. Watching from Barangay Kansuhay, lungsod sa Duero. Oy ma'am, good morning. Si Kagawad man din eh. Good luck ha, kay midagan ni og kapitan po diha sa Barangay Kansuhay sa lungsod sa Duero. Ma'am sige, Bilin good luck. Bukog. Maayong buntag ninyo diha ang tanan, no? Taga Barangay Kansuhay. Nya Sir Mark, doon na tayo dugang pog impormasyon
na nakuha nga sa barangay Marcelo sa Mabini nga di na ang dakong proyekto kato 30 million. Usa ka kagawad nila diha Kagawad sa barangay sa o barangay sa Marcelo. Mao po'y dili gusto nga mahibaluan. kagawad sa Barangay barangay Marcelo. o kagawad sa lungsod? Kagawad sa barangay Marcelo Oh. nga naaunta ang proyekto. Sila ang unang mabulahan. Dili pod. Pareho sad ang utok. Ano sa Dili mayo? gusto nga mahibaluan. Oh. Ug unsay problema nga Porbida. nakita man niya mismo nga natulog wa mahuman or gibiyaan ang mga proyekto. Dili ko siya gusto. Kamong mga lumulupyo diha sa barangay Marcelo. Oh, hinumdumin ninyo na ha? Kagawad Gilbert Wahing. Oh. Si Gilbert waheng kuan man na. Kagawad na sa lungsod. Siya mo'y administrative district kagawad diha sa barangay mao Marcelo. pa. I-check ko no be. Mao ni siya Gilbert Waheng. Ay, kagawad Dennis Oo. Lungsod. So siya mo ay district kagawad anang barangay Marcelo. Iyang area. Iyang distrito. Iyang area. Iyang area. Ay, sorry. Mao na Kagawad nga. sa lungsod din eh. Mao na usa nga dili gusto. Ay, ginoo ko. Ay, Imbestigaron. kung sa mga klases kagawad ninto. Ay, Mao ni silang mga kagawara, kagawad Esther, kagawad Gilbert Waheng, kagawad Victoriano Hotohot, kagawad Alexis Bagabaldo o kagawad Jefferson Uret. nya si Kapitan man kuno. Sir Mark, ang kanunan niya Basolon. Ang kapitan mo ay Basulon. Basolon ni aning Gilbert Wahing. Ni kagawad Waheng. Kunya pag sumada karon mga higala, ang asawa ni sa tong Kagawad. Gilbert Wahing mo gipalansar batok sa kapitan Kapitan. sa Marcelo. Porbida. Nahimog yung politika. Na ay personal agenda. Personal agenda. Ay kagawad Gilbert. Oy. Pag mata na mo. Ayo palabi oy. Oh. Ang katawhan sa Mabini mo imong unahon. Kay ikaw may district kagawad aning mong barangay, angay imong suportaran ang konsiho. Naunta O na mga niya, katauhan sa barangay aron nga masayran gyud og unsa ning projeka, mahuman ba ni og dili o nabayran na ba ni og wa pa. Aron nga di pod magsalig ang mga katauhan sa aning barangay Marcelo ba, Sir Fred nga. Kanya iyang palansaron, palansar na gud no? Oh. Ay ang asawa na ng maong barangay Marcelo nga naa ka ng misteryoso nga proyekto. Nga sa may gusto diay niya. Basig siya mo tiwas. Kanindo pa mina. Dapat unta karon magpakita na siya. Oh, Ha? serbisyo. Abilidad ba? Serbisyo gyud kay So, incumbent siya, kagawad man siya. Na tanan ni. Kagawad Gilbert Waheng, at imananing imong district nga barangay sa barangay Marcelo. Ato ning adtoon Sir Mark. Pohon, no? Ato ning Asa ba nagpuyo ni kagawad Gilbert? moadto ta sa kuan. Nakaadto naman ta sa barangay Marcelo. Oh. Ato pong suruyon o hinabion na to Ikaw personal. kay umaabot kapitan mo kanang asawa. Kaning mga opisyales gyud sa lungsod sa Mabini. Ato ning paningkamutan Sir Fred nga madungog po nato ang ilang mga baruganan mahitungod aning 30 million project diha sa Mao barangay Marcelo. ang dakong pangutana gid Sir Mark no? Kanindot ba yaon ta ana dili ta nang lungsod oy. Oh, Natagaag 30 milyones nya para lang kusog, pag-develop sa tubig. kusog kayo ang kuan dito, ang source gyud no? Nakaadto man ta. Yung ano man ang mga kunsihal, Nga naikonsihal si Kagawad Baldo nga gusto klaruhon o kung saan nagyoy nahitabo aning projeka mo. Agas ba ni padong dire sa mga kabalayan o dili. So, at least nga si Kagawad Baldo naningkamot yun, no? Sa iyang kogalingon nga makakuha og mga informasyon o update aning maong projeka. Okay, Sir Max. So, taas-taas naman ang atong panahon gihatag sa Mabini. Ang ato na lang panapost ni Halipod. Ning ato panag-uban karon na total magpadayon pa man ta. Ang ato na lang yung hangyo tingali diha og
naminaw taga Mabini. Mhm. Apila mga department head. Okay, doon na rin pa po tayo na balitaan. Oo, mga misteryosong proyekto sa lungsod. Oo, niya doon na tayo na balitaan po nga Sila na, usa oy. sa mga sakop sa Badge and Award Committee, no? Manghinaot nga dili man tinuod ning atong nadungog, Sir Fred, no? Ato lang gipaabot ang dokumento, no? Aning maong issue karon diha sa lungsod sa Mabini kay kita di man ta mo yawit diri Katong nag-resign. kuno. Pero mangayo sa taog dokumento nga tinuod ba. So hasta mga department head sa Mabini, mga higala, Medyo nabalaka na ning ilang sitwasyon na mga misteryoso. naalarma sila mao na nga kinahanglan gyud nga atong mahinabi si Mayor Unje Sir Fred. Okay. So mangitatag panahon, Oo. nato may nabi si Mayor Onje Bernales Lim sa lungsod sa Mabini.